proceed na pod mo sa bagong challenge kay ato ang musunod nga challenge is mukbang. Ipakita nga di lang kagwapo na ay unod ang imuhang mga viewers kung makapasok pa ka sa sunod mga challenges. Mga bisdak, napansin ako nga sa kini nga challenge, naagay mga challenges pod sa uban. Okay? O siyempre, naapod ang mga ingon nga nakasugakod sa mukbang challenge content ninyo. Napansin pod nako nga karong adlaw daghan kaayo ang nanghilak. Sakit man nga ako ang mo hatag niini nga balita sa mga contest ni reality search man dili man gyud tanan makadaog. Aduna ko'y mga pagatawagon nga mga pangalan and I want you to step forward. Moises, Kian, Ron, Kanang, Carissa ug Jeneline, please animo sa tubangan. Kinsa sa tan-aw ninyo ang murag na alanganin? Kian, Carissa, ug Ron. Magpadayon pa mo sa Bisdak 12. Balik na mo sa inyong mga posisyon. Jeneline, magpadayon pa ka sa Bisdak 12. Doon na lang mo, nabilin. Kanang ug Moises. Padayon. Basig na may gusto isulti sa inyohang mga nakauban. Thank you kayo sa inyo nga guys. I've learned a lot. Grabe, worried kay ko kay feeling na ko all of my dreams or plans kay feel na ko mag-end na niya. Wala na ko na-meet ang ako ang gusto ta mahitabo diri sa Bisdak 12 ba kung mauli na ko. Sure man ko nga tanggal na ko karon. I will be forever grateful to be part of this family. And I will bring those memories with me as I go along with life. Okay. Thank you so much. Thank you, Kanangs. Ug matangtang mo niya, mauli na may niya. Ipadayon na ninyo anya. Di ba, pirmi ko nyo, pirmi ko katabi ninyo nga, kita kay gikuha na ni Uncle Chito, tabangan po na to siya, manindot yung programa. Suportahan to yung programa. Yung ganun na tanaw ninyo, hulaktan ko. Uy, mali. Uy, dito. Moises. Kanang ug Moises. Pasaylo ako. Kay ang ako ang tawagon ng pangalan. Moises ug Kanang. Again, sorry lang yun. Pero kinahanglan pagid mo na magpadayon sa sunod nga challenge. So nag-practice lang sa ta. Practice lang sa to, no? Nga. Di ba ako pwede matanggal ko kaya wala pa ako na-harbat si Ron. Kira ka, Moises. Di po ganun mauli. Mole. Mole. Di ba mole? Mole. Tungod kay grabe man ang inyohang hinilakay sa sunod nato nga challenge. Kinahanglan lipay-lipay na pod kay ang inyuhang buhaton nga short video content, comedy skit.
gyud pwede mawala sa social media. Medyo maldito og pelma, di ba? Especially ka ng mga skit-skit, di ba? Ilahagi na nga forte. Pero magtan-aw sa taog usa ka video karon aron na amoy idea sa comedy skit. Nandiding! Nang kanang gipadala ko ni Kap kay istoryahon ti Kap. Kanang lagi yung mga binuhatan no tagagabi. Grabe daw ninyo kasaba gyud. Mo'y ingon sa mga silingan. Kisa na kisa, si Mirna naging na na? Dili ko na pwede panganlan kay confidential man gud na. Pagbuot man sila ako rin balay! My property, my rules! Ma'am, dili pwede i-istorya kung kinsa ang nag-angan-angan. Kano gaman mo istorya? Kung istorya na ko ang pangalan, bisig pag-aaway mo, kami pa yahilan! Ni lapas dahil sa pader, ng muntingho. Wala, di ako kabalo, ma. Wow, manaya ka ba nung anong gabot-buot, bakal kugod diri ah! Polis tayo mo dambot ni mga dili na tanong. Pwede ba tingin kasuhan? Disturbing of property of my own. Sige, sokol! Mo ba, ma'am? Oh, uli nito. Sikat na akong pagtuon rin, ma'am. Ya, salamat! Oh, sige, sige. Mads, bye-bye! Sama sa makita ninyo, usahay sa mga contents bitaw ka nang kaayoy kuan sa editing mga ingon ana pero patok gihapon kaayo sa social media. Kay the way sila mo banat kataw-anan kaayo. Alright? Pero kasabot ko nga dili tanan diri mga komedyante. So uban ba sige komedyante ko murag edge na gid nako ni. Kung say matambag nimo sa ilaha sa pagbuhat og comedy skit. Good luck. Isa dili ka balo magpakatawa dire. Ha, good luck. Bitaw, para di mo malibog, kung nakay topic, usa lang inyong i-topic, ay na mo abot og bisag asa. Make it simple para di malibog yung audience. Kung na ako'y ma-advise sa inyo, importante ang pinakauna nakatawa sa video. Ayaw jud i-bore. Ang nagtanaw sa inyo video sa first pa lang yun na pagtanaw nila, okay? Na dapat siya'y lesson, pero dili ko gusto na mo shift mo kalit sa ang inyong tone, ang vibe sa inyong skit mo kalit shift into something motivational. Dapat ang viewers na ang maka-realize after watching. Mga bisdak, cool ba? Pero ready? Ready? Okay, mga bisdak, para sa kini nga challenge, ang comedy skit. Kay balo man may nga dili gyud tanan dinhi komedyante. Mauna nga para sa kini nga challenge aduna kamoy partner. By pair ang comedy skit. Mas okay ba? Karon, para sa inyuhang partner, ang inyuhang partner dili ang inyuhang mga co-aspirants. Aduna kami gikuha nga mga guests, mga sikat nga komedyante sa social media aron makauban ninyo. Duha ni sila kabuok nga gahatag og lingaw sa Facebook ug sa TikTok. Wala na ilain pa, Wang Ising ug Tata Daem. Makita ra na mo sila sa una sa cellphone pero karon nakauban na mo. So, kana, relax lang ta, kanang normalize ang mga feelings. What I advise to all of you guys, yeah, just be yourself. Be yourself all by myself. Salamat kayo, Tata Daem o Wang Ising. I'm pag-focus on script. Kay, kung sa man about yung story, like, love ba na? Okay, love na siya. And sa number 2, sa may tabo na, saan na mag-away mo diha? Na mo giawayan? Na ba mo gikiligan? Panguyaban ba ka? Murag sa akong utok, murag gamitan ako ingani bitaw kay wa mo ko ilain ingana ba? Comedy skit ni siya, dili ni siya vlog. So, ayaw ng mga good morning mga kabukid. Wala na kayo intro kay comedy skit ni siya. Diretso mo dapat. Agkuhan sa mo, gaya na ngayog ka sa Iloan. Ay, sa Katoliko gusto ba ko ya? in character ko kay Ah, ako man ang anak pastor. Okay. In real life man, warag ka na, Very gusto nice na ako story. audience, baka ka na, ala ka ng kay sugod, magkakuha ko sa bayad ka. So, Which is- bayot ka, Pag-abot sa katong guest na katong mga coach na comedian na which is kuan did pud kaayo kanang tawagan ni calibrated na feel relief ko nga ay okay na magani kay na ay guide. Kaya nalipay ko to kay murag naka-motivate pud sa akong kuan ba kay first challenge, second challenge, ugno ra mo kay kuato. Like mo siyang tambagan for me ko na kay. So, in the middle, kapag kabuang lagi mo ha. Okay. Sige, panglaki.
Mga bisdak, judges, time's up. Comfortable kayo kay kanang humble kay gid sila though tingani na sila nga level silang kasikatan pero humble kay kanang dalaong ka dili ka masagdan ba na mo ni mauna and then wala ko naka-feel of awkwardness kay again kanang comfy kay sila jud ka kulab. Based sa kanang kuan ba mga tips nga ilang ginahatag, gina-apply gud nako. Best friend! Pagilo. Gibuhagan ko sa akong boyfriend! Kung sa labot ako, boyfriend na nimo, dili ako boyfriend. Tabangin ko Ha? rin nga, Tanang kwarta nimo, gigasto nimo sa iya, ha? May pagipalit na lang ito cherry repair para mo tubo ka! best! Wait lang. Pang gusto na ako kanang Otro na mo eksena kagamay kay murag ako ang ano, kailangan mo istorya po ka kanang medyo katawanan po para Oo. Bis, sorry kaayo, bis. Kaya sa panahon nga na ako, bis. Achi. Wala ko, bis. Don't touch me, bis. Unya sa karon Don't nga, call me bis. Tropi. Mawa man ko, oy. It's okay, Riza. Ang iyang kakulba wala na na-control, gikaon siya sa iyang nervous. Grabe gid ko ato kanang overthink nga dapat mapanindigan ako ko pagka komedyante. Ana karong jud ay nako kay like ang ako man jud gina-imagine amo duha kay collab pero aside sa collab kay ako man di ay tong channel dapat ako jud ang mga ibabaw. Isip mo'y litong-lito, tanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Naunsa man karon? Sa mga kantaan mo, pagsubok ko sa mga ko na priso. Ta? Padung-dung yung ka, kaya mo na uyab, dili kay tsoraan. Mao nang ingon nimo pagsubok sa kuha. Ay na, ikaw gani nga, damo kay kung nakita nga, kinsa man tong mga laki nga, ako naabtan dito. Barkada rami ato. Barkada mo, day parehas mo daw. Babe, ayaw ko kataw babe. Wa ko ga-expect bitaw sa kanang iyahang kuan ba ako'y nagplano ingana pero grabe man siya baba mura ko kanang makatawa bitaw o makatawa jud ko on the spot basa mo ang scene. Ingna na lang di nakagadahan sa kuha babe. Dili sa ingon nga wako'y gana. Ayaw kong tulak ka babae ko. Sagdi ilag babughat ka. Bisag natay mga pagsubok nga magan sa kinabuhi. Love gyapon ti ka og magpadayon ra gyud hapon ta nga mag-uban ta ba nga langga di ka. Ano lang sa like 2 seconds tanaw sa camera before po mag-story. Wow, Sorry ka. he's really directing. Thank you. He's really directing. Wala, wala gi kabo dire. Wala, unsaon man ni. Finn and Kian are on. Pareho kay sila og Mag-clash ilang creativity. Hoy, naunsa magagbat... Taak ta! Ako yung nag-struggle ni Tata dahil mo kalibangon na pud ko ba. Ina na feeling wala inay. Unsa day yung ano? Kana kalibangon na siya ba? Unsa man ni akong nadungog sa mga silingan nga bayot man kudo daw ka. Unsa man ning true it back? Bakit ako? Bakit ako anang true it back karon dayon? Bayot gid ay ka. Bayot gid ay ka. Dili ba oy? Nak. Ayaw ka guol. Ano nga guol man ka? I feel you. Sister? Dili jud ang heart, ang heart. Ang art. Di paminawon ako ang art, ma'am. Ay, gidanggas man ka, Asa ma'am. pa paminaw ni mo kadali ra ba ni mo paminaw? Unsa din ni diri mo? Vegetarian man eh. Vegetarian. Doon sa mga hero. Veterinarian. Veterinarian guys. Vegetarian. Inject. Ay, kinuo ko. Jill, pasaylo. Ano ko, Jill? Okay, mapasaylo ka. Pero nakahimuon, sayawi ko. Jill. Kung dili nimo na mahimo, magbulag ta. Jill, okay na ni Jill. Humo ka pa. Ito na ni Jill. Isa pa. Hi, best friend! Sorry, I'm late. Uy, kumusta gwapa na kay ka Mas gwapa ka. Gwapa na kay ka sis. Ganun ko sa imong suot kay mura kag tulingan nga nabukot. Naulo ko sa imong suosis ko pa kay panghimasa. Wala naman kakitoy sa imong kadina, oy. Pero in fairness, gwapa ka. Uy, buya baguro kitang Ma'am bata. Jugit. Pero gwapa kay karon, duro kag si Christine Reyes. Chris, wow. Pero imong Grabe. gupit murag si Ipin Bata Reyes. Ang advice ako sa mo ha. Pagtumboy ka. Ha? Pagtumboy day. Murag, di makakagandahan kayo kung mga babae ka. Dili tinuod ha, scriptan ni. Ayaw ka kalain. Basti ka.
Mura mag-itoy. Idukol ko. Wala to sa mo ang kasabutan ng duklon. Ang ko nagtulak lang. Uy, dukol ba ko kadupa man. Okay lang dahapon to siya kay para makahunat ko og balos unta. Pero wala man, wala ko kabalos. Tanag yung joke, Manoy! Atog! Woo! Sige na! Goodbye, baby, you're my sweet love. Mabuhay! Hi! This is Ethan Reza, 26 years old, all the way from the city of beautiful people. Sa third day session namo, gitudlo na ko ang transition, keyframing, and adding effects, which is stickers and other stuff. Gitudlo pod na ko sa ilaha ang pag-zoom in ug zoom out, adding keyframes para smooth ang zoom in ug ang zoom out. Pwede po baliw na ito. Muna ang naka-zoom in ang una, and then ato po i-zoom out. Diri nasad ko maning kamot sa editing. Kay kuan sa kay ko sa editing. Hinay pa kay ko sa editing ba. Wala pa kay ko yung mga kanaang kaalam. Na-impress ko kay nimbilib sila gamay ra nga butang sa ako bilang editor, pero para sa ilaha nalipay ko kay nakita na ko ilang reaction nga bisag ingato lang nga butang dako kay tabang para sa ilaha. Ang criteria gid nato ani sa kining reality search or contest ng gining Bislak 12 is 90% is ang judges score. So sa scoring sa judges naatay tulo ka buok no. Gina-judge nato sila base sa unod sa ilahang content, naabay istorya. Ikaduha is ang editing skills, ang elements no sa ilahang na-create nga content. Ug ang ikatulo, ang question nga, ikaw ba na-entertain, ikaw ba na-educate, ikaw ba nakatawa, ikaw ba nakahilak, or ikaw ba natandog. Kana siya is kung unsa tong impact sa ilahang final output. So 90% is from the judges score and then 10% is algorithm. Algorithm, it's because kaning ilahang mga contents nagbuhat ni og temporary TikTok account nila. Tanan sila 0 followers. So, dili siya pwede nga i-upload sa ilahang mga existing na mga profiles or accounts or pages kay tungod naay mga uban nga naanay ubay-ubay nga mga followers no, pero sama sa amo ang qualifications sa katong nagpa-audition ni ang qualification gyud is dili mo lapas og 100,000 followers. Naay katong wala gyud experience nga gusto gyud nga mahimong content creator o katong mga gasugod-sugod na. Dili pwede tong mga naanay mga sikat nga mga contents. Kung ang ilahang mga contents nga gina-upload sa TikTok, paboran ba na sa algorithm? Kung pila ang ilahang views, pila ang engagement, gina-appeal na mo na siya sa algorithm score. Pero 10% lang na siya. Ang pinakadaghan is ang judges score, which is 90%. Hello mga bisdak. Hello. Kagahapon ang inyuhang gibuhat na content kay comedy skit. Daghan sa inyuha ang gigamit lang ang mga guest creators aron mudala sa video mismo. Apan naapod sa inyuha ang muraog naagi puruhan nga mahimong direktor sa usa ka comedy skit. Ready na ba mo mga bisdak? Kada ko na akong lawas, oh. Butchog! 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 Unsa? Tabangi ko! Please lang! Kana ko na kaya, nakay oras magbots? Sige, kahapon pa ko kabalo, butchog, nga boros ko. Kagapon pa? Oo! Lawang! Hilom! Hilom kay kapagbuhat! Hilom kay kapagbuhat! Saan ka karon? Oy, huwag naman ibangkal! Nanang! Mingguan na! Rockabye, baby, you're my sweet. Mama! Mama! Oh, gutom? Gusto ko ice cream! Ganong nagtabi naman yaw. Mama, nanak ko mag-ang upat buok! Hindi pa dautan ng guro ko, ani.
Ang imuhang gibuhat sa comedy skit, Mira, kung tan-awon nako, mura bitaw siya og wala gid siya story flow. Naa siya story nga na buntis ka, pero kung hanayo nato gikan sa sinugdanan murag wala ko kasabot kay ang mananabang maopoy nahimo nimong anak. Unsa gyud ang taang imuhang konsepto? Naburos kog sayo ang call. Actually, kato bitang panghitabo call is dili pa jud ta siya dapat nga sayo ko maminyo kay murag dili siya sakto then kanang Girelate nimo siya sa imuhang kaagi. So ang papa sa imuhang anak mao ang mananabang? Ang papa sa imong anak mananabang? actually sundalo man gyud akong bana. Okay. Ang imuhang content nga comedy skit nag-relate siya sa tinuod nga kinabuhi. Gihimo ni unta nimo siya nga comedy. Sa tan-aw nimo na achieve ba nimo nga ma-relate nimo ang imuhang comedy skit sa tinuod nga kinabuhi pero in a way nga magkatawa ang motan-aw? 50-50. 50-50. Depende man gud sa magtanaw. Sa tinuod lang, pag-abot sa facial expressions, sa imuhang acting, wala joy question, hawod ka. Wala kay maski si Tata Daim na kuratan kay panty gyud daw nga literal ang iyang nakita dito pagboka ka nimo. So walay problema ana sa acting. Kinahanglan lang gyud nga sa usa ka content creator, Mira, kahibalo ka unsaon paghanay sa imuhang story flow. In a way nga mahanay pod nimo siya sa editing. Kay maski unsa kahawod nimo sa pag-execute, ang imuhang editing, ang imuhang paghanay mao manay modala sa final output nimo nga pwedeng mo katawa o pwede bang makahilak ang galantaw sa social media. Sulod sa tulo ka adlaw gikan sa pinakaunang challenge hantud sa tulo, kinahanglan pagyud nimo Mira og tama nga strategiya or strategy aron mahanay gyud nimo ang imuhang mga contents. Kay ang usa ka content creator kinahanglan gyud na siya nga tanan nga mga dynamics sa paggama or pagbuhat og content hapsay. Kay at the end of the day atoa man ang i-upload ug ang pangutana ma-entertain ba, ma-inspire ba, maganahan ba ang maglantaw ana sa social media. So, kung tagaan pa ka og chance nga magpadayon sa Bisdak 12 unta imuha nang mahinumduman. For now, mao lang tumira daghan kayong salamat. Isip mo'y litong-lito sa mga panahon na mong malimot. Kaya mo yan! Tara na lang ka. Late na tas. Naunsa man karon? Sa mga kantahan mo pagsubok usa man ko na preso. Uyab banta di man dapat ang mga kantahon nimo mga sweet-sweet nganong pagsubok. Kay tungod gay na sa atong mga naagyan sa kinabuhi ba nga kanang may struggles nato ba pero na-overcome ra nagapon nato. Naunsa man ka murag lain man imuhang buot karon nga manglakaw man unta ta. Magkisar ko taron babe oh. Wala koy gana, wala koy gana. Babe, dili pa ka mag-ingon na wa kay gana, babe. Dili ka mag-ingon na wa kay gana. Ingna na lang kag di na kaganahan sa ako, babe. Kay magpakalayo na lang ko. Dili sa ingon nga wa koy gana. Kung tulak ka babae ko. Sagdi ilag mabugat ka. Wala pa talag video. Sakit. Mag-focus na ta sa atong lakaw karon. Asa data? Adto mag-shopping. Anniversary biya ron nato. Lagi ko i-surprise lagi ko nimo. Ako na yung mag-treat ron sa imuha ba? Oh, sige. I love sig panulak, babe. Bisag natay mga pagsubok nga maagan sa kinabuhi. Love gyapon tika og mag-uban ta ba nga langga tika. Nalipay ra kasi imong gitanaw. Nalipay raman kay. Wait ko ging ato ba? Ya. Ika number 2 ko. Abi na kog dili ko to concept bitaw ma-visualize dayon nako mga kuan niya. Naka-create man ko nga ato sa diha dali-dali ba. Yeah, actually swak ang imong concept sa sa 1 minute na video. Ang ako alang na observe kay katong sa sa first part na ni kanta ka, awkward ka tanawon sa camera. Kay murag siguro conscious ka sa imong pagkanta. Tapos wala mo'y emotional connection sa imong ka-collab. Dapat gigamitan nimo siya background music para maka-build ka og connection sa audience or makatawa ang nagtanaw sa imo. Okay ang imong story pero ma-distract ko sa pag-cut like nakadiri at another second na nakadiri ni balik ka diri pero continuous ang flow sa imong story pero line imong angle sa camera. So distracting siya sa eyes instead na makatawa ko kay maka-focus ko asa kaniadto. Okay, dapat na joy thorough discussion sa imong partner para funny siya. Thank you. Thank you, Nel. Kwarta lang ga hilas naman kaayo. Hi best friend. Uy, hi, Sorry best I'm friend. late.
kumusta? Gwapa na kay ka. Mas gwapa ka. Gwapa na kay ka, sis. Pero in fairness, gwapa ka. Uy, buyag, bago rin kitang bata. Ang Ginoo. Nakapanglabara dyan ni. Lagi. Promise. Nami kikatakay karon kay inig magtalikod na ay pagkaan. Talikod gamay. Ay, Pagkatubang, Undertaker. Katawanan kay ka. Pero gwapa kay karon, pero kang si Christine Reyes. Chris, wow. Pero Ganahan. imong gupit mo si Efren Bata Reyes. Mag-order na ko ha. Sige na, waiter. So, muna akong gi-order tanan sa to assess para sa to aning duha. Tungaan na to ni ha. Kadagan ba ano? Kaya raman kay duha raman. Dili ko na kolbaan ka, margi paningot lagi ka. Tama raman ni, lami man Wala ni. hina ilang aircon. Dili, Diyan pag dito panington sa man ka manikin. Sige, waiter, babil out me. Sis, wala ko ka-withdraw. Oh, dili na taluya. Wala lagi hina ka internet dito sa kuan. Mo ba inunan kasagaran sa bungol sa magbarkada? Wala ko ka-withdraw. Kabalo bi ka sa ko nga mobayad jud ko nga pero wala jud ko ka-with tapin na lang sa ko sis B. Bayaran ti ka, promise oh. Paningkamot, mga bayaran nimo niha, bahala ka dra. Uy, ikaw ba nag-order diri sis? Bahala ka. Bayarin na tanan. Sis! Hi, best friend! Hi, best friend. Kanang, good job. I commend you sa imong editing. Wow, change background. Thank you, Roy. Igamit na nimo ni think outside the box. Pero, kasayangan ko kay you're naturally funny. Yan, makita man sa kuan, makitaan sa video nga lingaw mo, nakuwangan ko sa storytelling. Since day one, mao ginawang giingon, storytelling is key. Bisag unsa inyong role sa kinabuhi, storytelling gyud. Walay tao nga di kahibog storytelling. Mao mo tanan ana, storytelling. Nakita nato nga sa at the end of the video, ka-realize ta nga ang video is about amiga, di ba? Amiga nimo nga may kay magkuan pero walay kabayad. Pero kami nga nagtan-aw, nagsugod, naibawa na mo at the end pa. Sumurag libog unsa man nga video ni, isa din nga video. So kinahanglan kag storytelling gyud, which applies to everyone. Storytelling nanay format. I-keep ni sa inyo hunahunahon sa nga format. Number 1, start. Unsay promise nimo nga i-promise nimo sa viewers nga mao nilang makitaan sa video. Like example, kung kana nga video, ay nanapod niyong amiga nga pasosya-sosya, maday kwarta. The next ana, mo na mong promise, so mag-expect na yung viewers, lo, nadi siya na ng amiga. Next ana, sa after ni mong start, nag-promise na kung saan ba itong video, nabot na yung friend. Yan ang climax. Climax, inyong mga banter, inyong mga away, inyong nana. Then after sa climax, resolution. Unsay mahitabo sa video. So always remember ka na, tulong steps. Bisag unsa nga video, i-apply gyud nang tulo. Kung may expert ka ng storytelling, kusgan kay ka. Thank you, Ryan. That's all. Thank you so much. Limusita! Paglampasan diri! Asa tong lampas? Limonsito! Hoy, naunsa na Is this the new generation? Hi, dili lang unta. This is Mommy Barbs. In today's video, let's talk about respect. Miss, excuse me. Number 23, ma'am. Ikaw? Are you okay? Look, ako yung una. Excuse me. Miss, kanang naamoy. Oh my God, I forgot. Look, ay, ako yung una. Excuse me. I forgot. Sandali. Okay, yes. Kato, mo to. Sige. Mauna. Ay! Mauna to. How much? Yes. Decline, ma'am. That one. Decline, gapon, Gcash, ma'am. yeah. Credit house. Oh. Okay, decline, Dali gapon, ma'am. Good for. Look, good for. In this video, respeto lang. Bahalag makakalibang. Look, pero mind. Ano kaigat ko? In comparison sa mga nanglabay, murag ni level up na gini akong video karon kana na yung mga pa-text. Ako napansin sa kaninga comedy skit, nakita nako ang Barbara nga really on top of her content. Ug importante kaayo na siya Barb sa usa ka content creator, hilabi na pag-abot sa mga collaborations. Kung ikaw ang dapat nagdala na nga content, kung kana nga content i-upload sa imuhang social media platforms, pasabot ikaw ang on top sa tanan. Sa concept, sa direction. Isa sa ko ang ginakahadlukan kay pag-abot manggod sa challenge kagahapon, mga sikat manggod ang inyuhang mga nakakulab. So nagsigid ko gunahuna ba nga kaya ba kaha ni sa tanan nga sila ang modala. Kay usually manggod kung ingon ana sikat niya kamo baguan pa lang, ang tendency gyud og nahitabo gyud siya sa kasagaran nga mga aspirants nga ang midala sa video ang guest creator. But for your comedy skit, Barbs, ikaw ang midala. Dili na ko siya gusto isulti for the sake nga sa imuhang edad whatsoever. At the age of 51, kaya lagi di ay kaayo magbuhat og content si Barbara. Sa imuhang content, Barbs, sama sa kong giingon, you were on top.
Pero pag abot sa content story, sa flow, mas nag-improve ka. Comedy skit ni, pero naapod siya'y unod. So, wala ka nawala sa imuhang branding ba? Nga naabitaw kay gusto nga ipaabot sa mga katawhan nga sa tanang butang naagyoy leksyon. Dili man siya ingon nga, grabe ka katawanan nga mag-agik iko. Pero, at the end of your content, sag, nakasmile ko. Pasabot na achieve nimo ang imuhang gusto. All throughout sa Bisdak 12 nga competition, Barbs, gikan sa day 1 to day 3, literal nga gasaka ka sa imuhang performance. Thank you. Sa imuhang comedy skit, nalabuan nimo ang imuhang ikaduha nga performance. So pasabot, imuhag yung gisa puso, imuhag yung gibutang sa imong alimpatakan ang mga advice nga gihatag ni Medyo Maldito ug ni Telma. Ug unta, kung madayon pa ka sa Bisdak 12, mas muangat pagyud ka. Daghang salamat sa imuha, Barbs. Thank you. Sir, good afternoon ka ng... Dili ba itong nagatanggal o ka ng nasaniban? Saniban? Oh, mukuan mi dire, mo pikam yan na. Nausa man dai ka. Nasaniban ko ka ng beauty queen nga ano, uy, ka Ah, beauty queen, likod na. Kabalo ko ana. Ha? Beauty queen, saniban beauty queen. Asan daw dabi? Ay di na beauty queen, ma'am. Asa man? Sigbin, ay dili. Tumutugpas ato. Ay dili. Ay gilingkod sa kaya. Skine, come on, ma. Kuna. Wait lang. Saagtang unang sir. Ah, saagtang. Kaya meron kaloy naman iskor ang naskar, kara. Agtang! Ay, agtang. Katak. Naon sa ka, ma'am? Ma'am, okay ra ka, ma'am? Mama, ma'am, okay ra. Naon sa ka? Gusto kay ka nambal mga tagal. Saniban ka. Gusto din ni diri mo. Vegetarian ba ni? Vegetarian. Ano sa mga hero? Veterinarian day. Vegetarian. Jake. Ay ginuo ko. Ano ba siya? Abi mo kunokog na kay dala. Ay, abi na kog ito. Honestly, mas giganahan ko sa imong behind the scenes compared sa output. So, which goes to prove na daghan kay clips na gipang sayangan. Okay? So, it doesn't matter kung ganang imong gi-shoot, pero kung di ka kabalo mo handpick sa clips na i-include nimo sa imong content, epic fail gihapon na siya. Daghay na sayang, daghan kay giputol, na daghan ta na gana gyud ato na imo lang gipadayon pero imong gipang putol. Mga lacking sa imong video, I think POV. So ang imong video kay murag same lang ang positioning na aka na si Wang Ising. So dapat na POV na imong lang face. Na POV na si Wang Ising lang. All throughout sa imong performance, nag-improve ka pero sa kanina task, I was expecting more kay gana mo gud imong performance behind the scenes. So, muna mong kailangan i-work out ang editing. You're funny, na jud kay character. Pero kailangan jud ka sa technicality sa content creation, dapat need mo siya i-work on. Day 3, I was expecting na mag-improve ka ha, like literal. Among sa imong mga kauban, ang imong content akong gi-look forward, kaya ang behind the scenes nimo kay the best. Pero wala lang yun mo na-edit og sakto. So, I was expecting na mag-improve, pero a little bit disappointed ko. But I know your capacity. I know you can do it. Technicalities lang, kailangan na mo i-improve. Okay? Asa kagikan? Uy, Jill! Mata po man di ka? Malamang, nabay nagtindog na tulog. Asa kagikan? Jill, uy, kung sa mong barkada, Jill. Barkada gyud. Kaayo, Jill. Barkada gyud imong kauban, ha? Nag-inom-inom ka dito gibiyaan mi diri sa imong anak. Ha? Nawan imong anak nimo. Jill, wa pa kabalo ka kambal ni. Unyag bakwaan ko. Nag-inom-inom ra ka. Mo ka nagsulti. It's over. Jill. Okay, mapasaylo ka. Pero nakahimuon. Ha? Musay ha? Nakahimuon. Sayawi ko. Jill. Magbulag ta. Magbulag o musayaw? Musayaw, Jill. Kana, dire, kay di ka makita sa kamera. Jill, okay ra ni Jill. Kana. Isa pa. Okay na ni Jill. Dali na. Mana pa lang ni Chris ng Paris. Ayaw, dira. Dira ka. Dira, dali. Ron. Sayo sabi? Eh. That's what I'm talking about, my dude. Di ba? Gipakita nimo imong vulnerability. Nga wa ka naguna-una nga basin kantsawan ko ani.
That's what I'm talking about since day one. Vulnerability, ayaw mo kahadlok ipakita. Unsay mga kawaw, mauwaw. Basin mahadlok mo, mabash mo ani, or katawan mo ani. Ang effect, na-value. Unsay value lang nakuha, nalipay sila, nalingaw sila, kadungog ka, nikatawa sila pagsayaw nimo. Mo na value nakuha nila. So grabe effective kayo. Need lang ka mo improve sa imong editing. Nga sayang wala nimo na take ang opportunity nga katong pag sweet na. Ang slow mo ato, music, kilig na siya kilig. Added value na pud siya kay kilig ang nagtan-aw. Sayang lang siya pero ay kabalaka, you have to create more. Eventually ma-realize ra nimo nga ay nani day mas mo work day ni. Mag-improve ka, so you have to be consistent about content creation kay di man ni siya karon ra. I'm sure dili ka kakaroon mag-content. Mag-content pa ka after aning bisdak 12, di ba? I'm hoping and unta imo na ipadayon. And based sa day 1 of day 2 nimo, day 1 need kag storyline sa una, di ba? Na-mention na mo nimo nga kinahanglan kag storyline, kinahanglan nimo storytelling. Then after pagka day 2, nag-improve. Ito, nag-improve ka. Kaya nga no, ipakita na nimo imong vulnerability ato. Nga bisag patikan ka, ipakita nimo nga na kay soft side. Ang day 3, imong i-combine. Kay day 1 nimo nagligid-ligid yapon ka. Nakaka-catch og attention. Bitaw, gi-combine nimo kay na kay storyline, gipakita nimo yung vulnerability, then nalingaw ang mga tao. So, good job. Mama! Unsa ka? Lain na po di mo, oy. Nakay nabuntisan lain dira sa kampo. Bulang na me. Nga siya laing nabuntisan sa kampo. Nakabuntis siya lain sa kampo. Bulang na me. Nagingon ako si Muha. Mangita kag lalaki na adunay dignidad. Responsable. Ata ka na mabikangkang. Magay na akong nakabalangkan, no? Ako na siyang nabilangkaran. Niya, lahi na yung nabuntisan. Kabalo ko sa mga kwan sa mga laki kay laki ko kasing-kasing agay. Ganito gaya kong advice, be. Kasi ma-advice mo sa kuha. Isip akong inahan. Advice naman akong gipangayo kaya heartbroken ko. Ang advice ako si Muha, magtumboy ka. Ha? Ang pangutana, magtumboy kaya si Bijoy? Abangan sa next episode. Bijoy, wala joy pagduha-duha nga ikaw naagi kay pangutok sa usa ka content creator. Kay kahibalo ka ba kung unsay gwapo nga editing na style, no? Nakay katong mga rewind, unya natahi nimo ang imuhang story unta gyud nga naakay sa sinugdanan hook. Pero naunsa ni siya tapos ni-rewind mo na dayto siya ang sugod sa imong istorya. Ang pinaka-critical lang gyud sa usa ka content creator para mahan-ay niya ang iyang final output isa pagpili. You only have 1 minute para sa final output. Critical ang pagpili kung unsa to dapat ang kinahanglan ikat, unsay dapat mabilin. Daghan kaayog parte nga unta natanggal nimo kay naa man gihapoy istorya kung katulang nga clip ang imuhang gipaslak kay para naa pa kay chance nga sa imuhang ending ma-pull off nimo ang mura og punchline. Kita man gud ko sa imuhang execution naa gid unta tong pagtanggal ni tata sa imong Arios bla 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 kay para mahimo kang tomboy. Ang final punch unta didto imuha na lang tatong gi-end ang video sa kay para magtumboy na lang ka. Ana na lang unta to ang imuhang gi-final punch. Kaysa sa ginaghatag pa ka og ending na magtumboy ka ha si Bijoy atangan sa sunod nga episode. Para sa kuha, wala to siya nag-work. Isipag yun, as a content creator, maogid na siya, unsay kinahanglan tanggalon, critical yun na siya sa usa ka content creator, unsay dapat ipabili. Kay, murag nasayangan yun ko sa imuhang content, Bijoy. That being said, grabe ang imuhang performance gikan sa pinakauna nga challenge, medyo dirigyog ka na alanganin sa imuhang comedy skit. Unsay nahitabo, Yes, Bijoy? nag-struggle jud ko, Col, kay di ba ni-approach man ko nimo nga, cool, naglisod jud ko kay 6 minutes na lang ang oras ba, tas pa ko'y nasulat. Di ba, giingon nga kanang how'd ko mo kuan og punchline mo, mutahi sa akong mga storya, anak. Pero kung ingana man gud ko, wala jud ko na sa kung kuan nga mag-comedy skit. O nga, kanang murag di na ko siya niche ba, pero challenge man, so lain pug akong atrasan. So mao to nga kanang ang ako atang kuan ato kay katong imong gisuggest nga nonchalant boyfriend versus OA nga girlfriend.
dili ingon nga kanang sala ni tata ha. Ni anak man gud si tata kinsa pailain gani nga ako ang kasabay anak ko nga ako iyaan siya nga kanang uy pwede kuan kanang dili na sad ko uyab-uyab kanang pwede ko mama nga tumboy kay kanang murag kuan na kay ba anak siya. Anak ko nga bitaw no kay daghan naman kay nag-uyab-uyab daghan kay na buntis-buntis ako nga sige mag kuan na lang ni iyaan ani na lang. So, pero wala man pug ko nagmahay. Ang pakuanan lang yun nako kay mas dali ra unta siya i-edit compare sa dati kay di ba mag voice over pa ko atong last to challenge. So mas dali ra unta siya i-edit. Ang ako lang kay kanang ang pagtahi nako sa story ba. Nakasabot ko sa imo ha, Bijoy. Pero sama sa kong giingon kaganiha nga ikaw ang magdala dapat ni ini nga content. So maski pag maingon si Tata Daem nga pwede lahi na pod, kung ako naa sa imong posisyon, mag-stick ko sa kung unsa to akong initial nga idea. Gisayangan ko kay mo to akong gisuggest sa imuha nga bagay kaayo sa imuha. Nga at least si Tata dili siya effortless ang iyang acting, dili siya mahago. Mo na lang unta to ang imuhang gihuna-una ba nga ayaw ka balaka ta kay dili man ka wala kay effort ani kay igo ra nonchalant man imong role. Pwede rin all throughout the video magkuha kag clip nga si Tata puro lang siya ana. Nya ikaw na tong naningkamot o buhat sa imuhang kaugalingon nga POV nga OA nga girlfriend. So nasayangan kaayo ko ato. Okay? Good luck sa imuha, Bijoy. Daghang salamat. Easy na, Jud. Nagsakit man ako tiyan, uy. Malibang sa ako, uy. Gamit kag CR. Kaya na ako naggamit, kaya ako sa taas. Kadyot ra kayo. Hala, walagi kabo dire. Hala, unsaon man ni. Hala, na'y plastic. Gwapo baya to. Sige na lang, uy. Na, ako na lang ni kwaon lagi ang tubol, uy niya. Mudagan na lang ko before siya muari. Papahatong bihana, uy. Di na pantay ang kilay. Unsa man ni? Kadama! Yak! Ano sa imo kay gwapa ka kada adlaw. Na-pressure gihapon ka sa tibuok imo gibuhat from day 1 to day 3. Morning challenge ang akong ginalisdan kay di mo good kumurag naturally funny good compared sa uban aspirants gani kung siguro makabantay siguro pud ang uban or kamo mismo like silent like matog sa couch or ana. Nya nikita pud ko sa ilahang pag-skit gani ko. Funny jud kay sila niya. Ako adto pag film kay murag boring man. Pero actually tinood man na siya na story gyud niya. Ako gikuha ko tubol gyud. Dili kay ang nahitabo ato is kalibangon jud kay ko adto as in literal jud niya. Najoy gwapo. Usa ra to siya kag gwapo gyud sa CR then niana siya nako nga. Pwede ikaw muuna then syempre ko thank you kaayo. Pakiyot lang ana niya nilakaw siya then nagdali-dali ko og sit down nalibang jud ko niya tubol man jud to siya. Wala ko ka-realize paglingkod nako wala man di ay kabo wala pa jud tubig. So like ang imo thought na unsaon man ni nako like mubalik ang gwapo basin paggawas nako matimingan magsugat mi mo siya. Duodan ning So ang nahitabo, you know, life and death situation lang siguro to. Ako gikuha ang plastic. No one knows the struggle. I mean, ako man sa tutubol, so it's okay man siguro. Ako gikuha ako tubol. Pero ang plastic kanang imo masud imo sapatos gani. Dili siya like kato nga plastic. Ang plastic wala. Wala, jud. Like pwede nimo matay gani. Wala man ako giputang na maklaro jud siya. Ako giputang sa likod sa anidoro gyud. So pagawas nako, wa jud ko kahugas pud sa kulubot kay wa may tubig. No one knows if baka kaligo o kakalibang. Siguro ang iyan na ibaon nangihir ako baka jud raman. So pagawas nako, morning pinakain ko na sakto ra jud ako gibuhat. Tulo ka gwapo ang nagsunod. Like, ang pag-agi na ko, ingon sila na, hi, miss ko. Hi. So, you know, the moral lesson is dapat kung ikayla sa CR, limpyuha jud kay it's a big impact gyapon sa imo. Now you know. You mentioned na dili ka comedian. Feeling mo dili ka funny. Pero ang imuhang manggung gibuhat kay strategy ka sa imuhang content. Kabalo ka kung unsaon siya para
bawion ang imuhang mga disadvantages siguro para makakreate og something funny. Sa first part, pag funny ang content, dili na nato kailangan i-narrate sa ato self or sa tao na moadto ko karon og palengke or hi, sakit ako ang tiyan. Kaya dili man gyud nga ang reality. What makes something funny kung naa siya sa middle part sa reality og sa dili or sa offensive og dili. Kung naka sa middle, funny na siya. Pwede to siya na sa first part, nag-acting lang ka like pure emotion sa kalibangon with some background ng mga voices. Kabaho ba diri og ta? Kasi nang mutot merbo like ta itas naka sa RSPC kay ang ato ang setting man kay marpod og RSPC, right? Pero funny siya. Kabalo ka. Life experience. Gamay lang ang 1 minute for nahimo nimo siya. Yeah. Dili kanal imong humor, never ko nang imong humor, pero makarelate gihapon mi. Tapos kabalo ka mo capture sa emotions pod ni at Tita Daim, 'di ba? Sa last part gi-highlight ning gi-zoom in mo iyang emotion. Nakig-cooperate ka sa iya, walay lamang, wala pa yung baba. Sa day 1, you started strong. Day 2, still stronger. Karon, I was expecting na mas, pero just like what you've mentioned, dili nimo forte ang comedy skits, but you did it. So, all in all, excellent. Gihapon yung first one. Sa ako part pod kay sila tanan is murag na utilize gay nila ang ilahang partner niya ako adto kay murag funny ba ya siya daan niya ako di ko funny so nagthink ko na hagbong jud ko ani nga challenge niya dili pa gyud pwede mo use og music gani mo download og picture nga nay ani Doro og tubol gyud di pa jud ko kahimo og whistle sound so thank you Kaki and day kay siya naghimo sa drop sound niya nay tubol kay di man ko ka whistle pero ako naghimo sa uban pero guys pwede ba ninyo i-utilize ang mga background music dira sa ato di ba mag-record mo gamit ito sa gawas? Like for example, ang inyong background kay naamo sa gawas. So mag-record mo. Para ang background music, dili nang more naamo sa isa ka room nag-istorya. Creativity, utilize kung unsang naa. Ayaw mo pag-play pretend na kibali. Ang nakita man gud nako sa uban, kani ang gigunitan pero lain ang gipasabot. For example, nagunit kog tubig tas maingon mo na juice ni dili jud na pananaw sa audience ang juice. Ang audience dili mag-adjust sa inyo ha. Kailangan ninyo ipakita na real ang inyong gi-portray kay para masabtan namo dili pa na mo i-figure out unsa inyong gibuhat. Okay. Best friend! Gibuhagan ko sa akong boyfriend! Nabot ako boyfriend nga nimo, di na akong boyfriend. Paghilom. Kay katong amigo ta dugay na kita. Pero dito ka sa imong boyfriend na si uban-uban, karon gibulagan ka, adto ka sa kuha. Ha? Tanang kwarta nimo gigasto nimo sa iya ha. Ay pagipalit na lang nimo repair para mo tubo ka. Gusto ba na sa imo ha? Dili. Mo nang una imong kaugalingon. Be, sorry kaayo guys. Sa panahon nga na ako, gibaliwala rati ka, pero ganyan ako nimo. Kay baw ko nga naara gihapon ka, bes. Anong tabangit ko. Yung sakon man lang bata sa imong tiyan karon. Puntis man di ay ka. Kisay amahan anak. Barang ni. Ayaw ko inagbarang. Ayaw ko inagbarang. Dili na barang. Unsa na lang kaya ang itsura sa imong anak? Unsa itsura sa imong anak magsakripisyo? Ipakumot. Ipakumot imong naong. Pero ayaw ang bata ha. Wala gini bata. Di na bata. Unsa din na siya? Panuhot. Ay panuhot ra di ay na. Besh. I'm so happy for you kay panuhot ra man di ay. Lumag. Uy, dara ko. Ay hari ka. Unfortunately, na-disappoint ko sa imong performance ani nga video. Kay ang nagdala sa inyong content si Wang Ising. Siya nagdala like ikaw na nahitabo sa imo kay ikaw na nuitig tubag. Siya mag-joke siya, ikaw mag-react kung imong content, ikaw gid dapat maghunahuna. Kay ikaw may edit ana, maghunahuna kasi mo galingon like especially inani nga on the spot. Well ga edit mo, well ga video mo, kabalo na kaasa pa dong ang storya dapat like asa man nimo moabot ani, di ba? Nag-shoot mo dito last time kay nibalik pa mo kuan kay namoy kuwang murag wala na hanay ba. So ikaw as a content creator dapat uptick ka kay naay mga times nga kinahanglan mo ka mo collab og laing example si Telma. Limited ra pud inyong time ana. So dapat paspas pud ka maghuna-una, ikaw magdala sa story. Ikaw may mo upload ana. So more to siya and sa day 1 nimo napakita nimo imong humor. Day 2 nag-improve ka. Gipakita nimo yung vulnerability, wa ka nadlock na makita imong mga insecurities kay which is trabaho biya nimo. Imong gibuhat imong kagalingon nga katawanan kay para mo katawa imong mga audience. And day 3 na pressure ka? Oo, so kay nagtuugay sila og kanang murag kanang kuan iswa kay komedyante ko pero para sa ako guys like katong kanang comedy skit like kuan kana kay lo unsa ka ni kay komedyante na gid ko daan nga kanang like example kay makalamang pa sila nako like kay ko ba nga dili ko kuan na pressure jud ko. Riza, ay kabalaka. Basahin sa imong sanina. Trust the process. Trust the process. Kay process man ni tanan. Like
dili nimo maingon nga tungod kay comedian ka, maay na ka mag-video kay di man ka karon pa man ka naghimog content, dili man ni kanang gitrabaho na nimo, lahi man ang pag-comedian sa pagka-content creator. Ay kabala ka kay naman kay chance as a content creator, you have the chance to redeem yourself. Bawi ay mo galingon nga ugma na kay laing chance to create a better content, learning from the experience nga imong nabuhat karon. Kay na magay time nga lain na to ang video karon ay. Pero sige lang, bawi ta ugma and padayon. Rise up. Palangga na ako. Unsay plano nimo igawas si Junior? Sa? Kuto na ko palangga be. Nawalo ka na ko plano sa bata. Unsa man? Gusto na ko i-double dick ang bata. Ah, kahanggaw po di ba? Nagalangalan naman gani ni bugan ako kay tagagabi po na. Agay. Kubanin na lang ko be. Na naman? Magsumbatan duha. Salamin! Gipawagyan ako! Dali! Palga! Wala ambulance! Wala ambulance! Pagani sa butakan! Dali! Sige, butang! Sa kabinet! Sakit-sakit palangga na ko! Tirog na! Hinayang ko palangga na ko! Junior palangga na ko! Dali lang! Sabay mo! Gurite! Og nanganak ra gyud kong normal bisan pa man sa among nilang paruhay. Welcome to Madireng Life. Bye-bye. Ganahan ko kay naamoy dynamics duha. Naay connection, kabalo ka mo acting, kabalo ka magpakatawa, nana siya sa imo. Tas imo ha voice kay ma-register gyud siya sa ako na Jenaline, ka Jenaline gyud. Thank you, Matilde. Pero okay. Ang wa na ko ganahi, Jenaline, kay ang ato ang skit mo siyang nahimog role play sa classroom. Okay, ha? Okay, to be honest, guys, kay skit man siya, dapat mag-focus ta sa background music, kay gusto man ta magpakatawa, costume, nag-costume ka pero wala nimo panindigi, di ba? Nanay pero naka-jeans, gipangagian, tubig, pero unsa asa man makita sa viewer na gipangagian ka. Wala kay naka-jeans man ka. So dapat kung nag-costume na lang man, i-all out na, i-fix na ang kailangan i-fix, hubuon ang kailangan hubuon. Okay. Ang nahitabo, marag nag-pretend na lang minanaa mo sa hospital tungod sa inyo dialogue, pero ang inyong background nara mo sa same spot nag-indog. Okay? Kung nakig-collab siguro ka with, kinsa to idea, katong green screen, pwede ka ito siya i-explore. So, moto ang kulang. Green screen, pero ang inyong batuhan og lines, perfect. Ganahan ko. Dapat dili na gyud ta mag-think na maghuna-huna gyud tag ay naataraw ko sa bukid karon. Moto na hitabo di ba sa imo day 1, gi-correct na to dapat imo background. Day 2 okay na kaayo. Day 3 ni balik ta sa day 1, nagpretend ta na naata sa isa ka situation na wala ta. Dili na i-figure out sa audience ha. Inyohan na responsibility mag-present mo og real life scenario na funny. Okay? Moto ang kailangan ni workout. Thank you, Matilde. Say mo agang. Hello, Call. Hello po, gang. Ay, dili, Call. Katong hello ba? Katong wafer good? Katong ana? Ay, basta ba day? Okay, gang. Tagpila pod, Call. Oh, pwede ni mo, gang. Uy! Ang hello, Call ba? Hello po, gang. Dili, Call. Hello ba? Hello! Hello po, gani. Ay, uy! Ayaw na lang, uy! Okay, gang. Hello, goodbye. Achieve loop imo gi-achieve. Gilop, naloop niya, naloop. So anyway, Kian. Naginatawag niya si Telma Manggod nga. Nasa giingon nga about kanal humor o aircon humor. Si Telma, ang iyang ingon na aircon humor ang imuha. So para sa kasayunan lang sa ang kanal humor kanang babaw ba kanang maski kinsa makatawag yun kanang kanal from the word itself kanal. Ang aircon para sa mga high-end nga mga tao nga katar mga pandato nga joke maraging ko na aircon. Pero para sa ko abang good na
Mura siya o ganang na-mix ang kanalog ang aircon humor. In between. Right. Gwapo ang konsepto, as in gwapo kayo mong konsepto nga. Si Tata, lahi ang iyahang shoot, kay ginabuhat yun na sa mga content creators yun nga. Especially, like for example, si Taimuha, kamo ni Snake Princess. Ako yung mga tag-script. Yes. Siya balon sa story. Oh, murag ingon ana ba nga, lahi ang pag-shoot kay Tata Daim, lahi pod ang imuha. So, for sure, daghan diri nga murag naglibog unsa ni iyang comedy skit. Kabalo jud ko nga naanay ana-ana ba. Palitan yun ni ba nga sa editing lang ni siya. Mabal-an ra gyud ni sa iyang editing, sa iyang final output. Nakulbaan ko if ma-achieve nimo. Pero para gyud sa kuha na-achieve nimo ang skit. So, magkatawa ko dili sa imuhang nawong, dili sa imuhang reaksyon sa kay Tata Daim ko magkatawa. Kapalo kang inosente man kung kayo si Tata mga. Mao to yung script, wala sa kabalo nga. Kay maski si Tata, lost siya unsa ang imuhang konsepto. So, magkatawa ko sa fact mga murag, hala, nag-work out ang imuhang. Siguro, strategy to nimo nga wala nimo gisulti siya ang konsepto. Yes dili? po. Ah. Kaya I wanted to be as natural as possible kay ako. I'm fun, especially kanang close good na ako angkol, pero wala jud ko'y comedic timing. So if I don't have comedic timing, I'm gonna make my own. Mao to siya nga, mas katawanan siya for me. Kay si Tata, innocent di siya mga, nakakita manggugko sa execution. So si Tata mga, basta gi-follow na lang niya ang script and it worked out sa final output. So at the end of the day, Kian, ikaw ang nagbuot, ikaw ang nagbuhat sa flow na achieve nimo ang imong gusto. So far, sa imong pagsulod sa Bisdak 12, Kian, daghan ba kag mga nakatunan? Yes po, Uncle Chito. Karon na ako na-realize nga nagamit na ako akong degree. Kay communication arts, manggod ko. So, kanang murag, I see it as an advantage. Pero, challenging kayo sa ako, to be honest kayo. Sama sa gingon ganina nga, wala ko'y comedic timing. Ako lang siyang i-strategize, di ako nag-leverage. People always take me seriously kay maumanggod ako ang gibuild po na brand for myself. So, if mag-joke ko, abi nilag, muana lang sila sa ako, kay, dili siya funny. Or basin dili lang funny tungod sa akong delivery. Maybe it's because nga kanakong ugnan ako akong self nga I don't want to be the punchline. Like, kanakong people from the LGBT community nga ginahimo rami katawanan. Kaya mo na akong ginapugngan good nga we are more than that. We can bring joy, pero we should be taken seriously too. And I think karon sa imong question, Uncle, kay natap na ba nga I can be funny and I can be serious and I can be in between. Ana god, kasama si maging kanal og katong aircon humor. So mo to siyang pinaka na-realize nako karon nga bisan pag katawanan ka, you can't be like kanang a punchline. You can also be as gorgeous as me. Ana god, ganon. Kay balo ka Kian, sama sa imuhang giingon, no, nga sa imuhang mga nakatunan, makita siya, mag-reflect siya sa imuhang mga final outputs. Gikan pa lang sa sinugdanan hangtod sa ikatulong nga challenge ninyo, imuhag yun ba nga gi-prove sa amo ang naagyug kay potensyal nga mahimong content creator. In fact, makita nako sa imuha ang journey ni Jomi Hospital ni Esnir. Ingon anak nga klase nga pangutok ang ako ang makita sa imo isip ko sa ka-content creator. So unta ma-maintain na nimo kung magpadayon pugid ka sa competition. Daghang salamat sa imo Kian. Thank you. Pasaylo ako pa! Anak, ngauyutars! Kupahadyo na ako, uy! Nak! Pa? Unsa man ni akong nadungog sa mga silingan nga bayot man kudo daw ka? Usahay! Aw, dili oy! Buong, dili ko bayot oy! Awagon na daw kay kong braso. Unsa man ning sa TikTok kuno nimo nga nagsayaw ka, nagpakita ka sa imong batiis? Wala mong good pa, nang suday ka! Unsa man ning true it back? Sige daw, pakita ko aning true it back, be. Pakita ko. Dili man na pa, pang lalaki mo nang Pakita ko sayaw. anang true it back karon dayon. Anak pa oh. Anak pa. Isa pa sa isa pa. Anak good pa. Unsa man ning twerk? Ay wala man na pa, ano nilabot pa. Pasabta ko aning twerk nimo ning sa TikTok nimo, pasabta ko unsa ni? Anak pa oh. Anak pa. Anak. Abayot gid ka.
pa. Pasalo ako pa. Bayot ko pa. Nak, ayaw ka guol. Ano nga guol man ka? I feel you. Unsay background sa imuhang story flow sa comedy skit? Actually, Col, to be honest, nagbuhat ko sarcasm nga concept. The video speaks it itself nga sa mga usually nga maagian sa mga LGBT nga mahadlok mag-out ba. So, makita ninyo sa end nga nigawas siwang ising nga bayot pa rin siya. Wala to ingon nga direct nga ay bayot pa rin akong papa marag ano ba. Marag bisan og kay ang point of view mo sa mga tao karon is bayot isala ano ba, Yes, diba? yes. So, pag ana, bayot mo daw papa, di sabihin nga bayot literal kanang makasala pud siya. Sa tinuod lang, pagtanaw nako sa imuhang execution, nakatawa ko gamay. Pagkakita nako sa final output, mas nagkatawa ko. Kay okay gyud ang iyahang execution. So good job gyud sa imuha kay na-achieve nimo ang imuhang gusto. Ang wala lang nimo na-achieve ang katong pinaka-final nga punch gyud na murag nakulangan ka sa 1 minute no. Murag ingon ana. So kulangan kayo ko sa effects, wala kayo nimo nagamit ang editing, unta mas na-utilize nimo ang zoom in, ang zoom out, ang pagbutang og mga effects, mga background music, dito ko nakulangan. Okay ang dagan sa story niya eh, ba nga marubita ko, "Sama na, bayot ka, ana." Tapos di ay ending kay mao pud ang papa kay bayot pud di ay. Murag ingon ana. So okay unta ang iyahang punch, nakulangan lang gyud ko sa editing. Ikumpara na ko ang imuhang comedy skit nga final output sa imuhang mga previews, dinhi ka actually mas okay ang imuhang performance. So kung makasulod pa ka sa mga sunod nga challenges, ingon ani, pero mas kinahanglan na nako mas makita kung unsay pagyud ang pwedeng kakayanan ni Glenn isip po sa ka content creator. Salamat sa imo Glenn. Kuya, Ano ka, brother? Nailak sa kiganiha. Ilak na sa ganiha. Aboy ko, uli na mga to. Sila pa doon. pero kinsa kay pinaka-hot tanan pa si Ian Kian gyapon moderna. Ang ganina. Kian gyapon na pinaka. Ako nabiliban gina si Kuan. Nangs. Tamo na dito ni mo. Dito dito. Mapa na ko bader pero amot lang. Nice surprise ending na. Para na rin sa siyang papa. Sa ba naman dito? Subo! Sister! Salamat brother. Ala, tapat bitaw brother. Magkamo naman. Ala. Parang magtalikan ni brother ba? Yung gabi iba. Kasi nagkumontag man ni Bandame. Kato ba ganina ba? Ulo lang pangutan na ni Glenn? Kung true story ba ang iyang presentation? Dili ka na mag-come out ba? Mag-come out. Ako mag-good, ang ako mag-good ingani. Ang ako mag-good is, ready ba siya to come out? Like, Pero siya ganito. Huwag pa rin siya ka-come out na may wala lagi. Pero bili lang ako mag-good ka na mag-good nga share bita sa tuwa ka ng ready ba ni i-share sa public or dili? Yeah, ganito. Ano ba niya? Wala bita. It's not our story to tell. Yes. Oh. I think Glenn is Wapa by man jud pud si Mandy. anak good nga kanang Dili daw siya. Promise. Dili Wapa daw. jud Dili siya. daw. Daw lang. Okay. So that explains, di ba? Oh. So dili gid nato ma-judge sila according to kung sa ato panglanan sa ila. Ginan man ako sila God. From the start sa show man God, kadtong first day, ana mag-rest na mi, mag-istorya mi na. Dili ko gusto nga itago akong tinuod nga identity. Sila akong family karon diri sa sulod. And yes, I'm gay. Di ka po na baka og kuso-kuso? Palit na og washing machine sa NYR. Yes, I'm gay. Dili siya dali para sa kuha. Nag-hide ko ba for like 29 years. I know nga ang uban mo judge sa kuha. Sa tanan nga dili ko dawat, tay mahimo ana. It's your decision. All I want this time is my inner peace. To my family, I trust you guys nga no matter what happen, namo dira always to accept me. Kay mao gyud na inyong promise ako. I'm always here for you guys. No matter what happened, kung unsa ang akong maangkon nga success, unsa akong mga achievements, this is for all of us.
part mo aning success. Part yun mo aning tanan kay mao gyud ang ako nga mahawas ta sa kalisod. Kung kinsa man mo karon nga nakakita sa ako ang revelation karon, please don't attack my family. Mora gyud akong hangyo sa inyo nga. Desisyon ako ni and this is my life. Og nga nako ikaw galing na kinabuhi. Mura ko og nag-alsa og bugat kaayo nga butang nga karon murag akong gilet go. Mao na ni ang inyong last nga opportunity aron makita siya. Since this is a competition, nasa game mo kuyog na to. Dili gyud tanan makaabot sa finals. Aduna kitay giimbita nga eksperto pag-abot sa pagluto-luto og content sa social media. 안녕하세요. 비스닥더시 시타오타입니다. 신태암니다. Simple naman kay ng udong, kabalo man kumuluto udong. Nausap gid akong mood. Ang crowd, ang attention, ang tabang kay nana kamoy sa tanan. Ako di ka lang siguro pag tabang noon sa day ko diri murag tao-tao lang. Sa akong observation, murag naara gihapon ka sa sakto lang. To be honest, nag-expect yun ko og more sa imo kay ikaw bi ato ang top 1. Wala pa ninyo nabuo ang usa ka content, gina-imagine na gina ninyo dapat unsa na ang final output. Like, enjoy gid ka ba? Like, you are being you. Wow! Lamig kay ka kasi ko. Nalimpisa ako para di ka ma-distract. Makakita na yung muna, magkatawa na siya. As in, like, Hapit ko nakahilak sa kini nga content. Ang nakalindot sa diri sa among mga co-aspirants ba, bisan kay kasabot may nga kontra mi, pero as in, tinabangay jud mi lisensya. Gina-imagine ako kung na sila akong gilutuan.